kanang magbuhat tag maayo o niya himuong dautan sa atong isig katao, magsulti kag maayo niya lainog sabot sa imong gisultihan unsay imong bation, malipay ka o maguol. Labi na gyud kung ang imong gibuhat nga maayo o ang imong gisulti nga maayo himuong rason aron ka prisohon, aron ka patyon unsay imong bation, malipay ka o maguol. Maguol. Og mao gyud na ang mahitabo sa mga tao nga mahimong propeta sa Dios. Kani manggong propeta magsulti na sila sa kamatuoran niya. Ang kamatuoran nga ilang isulti gibase sa Dios non nga mensahe o kabubuton. Muna si Jeremias diri sa atong unang pagbasa, gipasulti siya sa Ginoo, gidakop na hinuon siya, mga pari pag gadakop niya. Lisod no? Sa ato ro mga politicians, kinsa kaha ang murag tawgon natong propeta para sa atong nasod. Ang kaning gasigi og padakop o ang mga gidakop? Ha? Kining gasigig impeach o ang gi-impeach? Nya ganahan mo nga mahimong propeta para sa atong nasod? Sige na lang, ato na lang iridos. Ganahan mo nga mahimong propeta para sa atong lungsod? Or ato pa yung iridos, ganahan mong mahimong propeta sa inyong barangay? Ha? Busa, kung gusto kang mahimong propeta sa imong komunidad, nasod, probinsya, rehiyon, sa imong lungsod, sa imong syudad, barangay, isip politisyan, hala, desisyon na nga mag-antos. Mag-antos yun. Mao ginay unang requirement. Muna si Jesus nag-antos. Nahimo siyang propeta para sa kalibutan, nag-antos niya. Gipatay pagyod. Mga igsoon, ang kalampusan sa usa ka propeta o usa ka magsasangyaw dili diha sa iya pang panahon. Usahay o dili man kanunay ang propeta mahimong malampuson inig kahumanan niya kamatay. No. Kadto bitaw si Ninoy Aquino, amahan Albana man tong Presidente Cory Aquino o Papa man to ni Noynoy, Presidente Noynoy Aquino. Namatay oy. Sige mo to siya sangyaw sad para sa nasod. Patay. Si President Rodrigo Duterte, sige mo sa tog sangyaw para sa kaayuhas nasod. Hapit na mamatay. Gipriso. Warabay kaso niya ang nagpriso niya usa ka korte nga kalagutan sa dagkong mga nasod. Murabag gipriso ang atong presidente sa korte katong ICC nga gikalagutan sa ugwa respetuhi sa Amerika, sa Israel, sa Russia. Mga dagkong nasod wa mo respeto, pero kita atong gipapriso ang atong former president aning maong korte nga gusto na ganing ipabungkag sa ubang mga nasod. Pasabot, questionable sad ang maong korte. Pait na nanggana. Pero mao ginadangatan basta magpaka-propeta ta. Kay unsa man day trabaho sa propeta? Ang propeta usa ka witness, usa ka saksi. Dili siya marites. Witness siya.
Lingay mong tupad, na witness ka o marites? Witness o marites? Wala ka diya. Ari ita atong NBI agents, tanaw ha, NBI agents ni witness, unya no personal knowledge. Marites. Kanang ilang gihimo sang witness gikan sa Land Bank of the Philippines, ako ra ba ng former employer, para kunuhay mo witness nga dunay anomalya ang transaksyon nga gi-withdraw sa Office of the Vice President katong confidential fund. Unya, ang gisulti ra sad, no suspicious transaction. So, kana ding ilang gihimo nga gihimuan nila dautan nga meaning ang pag-withdraw, marites. Kay no suspicious transaction man. Mao na karon ilan na sang ablihan ang kanang mahiwagang kahon sa BIR. Nganong ila mang ablihan kay magmarites sila dito, kabkab sila. Og unsa dito yung mga transaksyon nga butang-butangan nila og bati nga meaning. Wa hinuon nila pangitaa ang mahiwagang malita. Daghan kay ito mahiwagang malita nga purti gitong kwarta kadto mo suspicious yon. Nya duna gitoy mga witnesses, 22 former Marines and soldiers. Naa pa si Gutisa, ambot buhi pa ba? Naa pa gyud si Saldico nga ni witness ato mga mahiwagang malita. Nganong wa man to maoy gisunod hinog pangita kay kining ato karong administrasyon murag way tinuod nga gugmas kamatuoran. Mahadlok magay sila sa kamatuoran kay kinsa tong musulti sa kamatuoran, preso dayon ka, haron ka mahilom. Marcolita, siging sulti about flood control, preso dayon. Jinggoy, ni barog sa iyang baruganan, nga ariko diris new majority, preso dayon. Tanawa ang nibali, si Chis Escudero, nahimo pang presiding judge. Presohonon ra ba unta na? Hasta na si Joel Villanueva. Karon malaya. Mao na si Kristo nahimong tinamay sa iyang kaugalingong lungsod. Si Jeremias nahimong tinamay sa iyang kaugalingong kaubang mga propeta. Apan wa na sila magsapayan. Kita sa dinhi sa atong paghimog mga projects na ay mudaig, na asay mutamay. Bisan dito sa akong former nga parokya, naghimo sa meditor mga projects na ay mudaig, na ay mutamay. Pero unsa may timailhan nga ang imong gibuhat maayo. Daghan ang mudaig, jutay ra ang mutamay. Nya kasagaran sa mutamay, wa say maayong binuhatan. Mao ginay kasagaran kay mga marites ra gid na sila. Daghan ang nidaig ni Hesus, jutay ra kaayo ang mga high priest nga misaway niya. Daghan katawhan sa Israel ang nituo ni Jeremias, jutay ra ang mga hari o propeta nga mitamay niya. Muna kita basta magbuhat ag maayo, daghan ang malipay, daghan ang mudaig, jutay ra ang musaway. Ayaw nala nagpaminawa kay wa nay ayo. Gilingay mong tupad na sige kag daig ni sa project ni Father Siano. Ing sige kag daig. Na ba? Nya ang sunod ana kung nagsigi kag daig, sige basad kag suporta. Lahi man ang mga hala kanindot pero wa kay gibuhat na suporta. Inig-ingon palit og raffle ticket. Ayaw lang. Kamu lang. We.
kamo, palit pa mo raffle ticket. Ka na. So ang atong raffle ticket, ato nang girisyong, sugod na sa tagpaninda diha, giilisan nato ang date. Mao gihapon ang naong, pero giilisan lang ang date. Unya, ang atong raffle draw karon ng December 8, 2026. Pistas Immaculada Concepcion, himuon sa natong Christmas party nato diri, nya kuyog nato ang mahal nga berhen, atong segunda patron, berhen sa Pilar. Adto ta mag-raffle draw dito. So tuloy ang ligaya. Pero timan ini ha, ang sinugdanan sa numero na atong kuan ticket number na ang magsugod sa 80,001. 80,001. Naa gani mo baligya niyog ticket nga naay gasugod og 7 or paubos ay mo palit. Kay canceled na na. Impostor na na. Kay doon na rabay daghan nga ni gamit ni kuha na tog ticket wa girimit og balik. Naa gani ko gisigihag text di na mo reply. Nya ni kuhag duha ka stab, usa ka stab, di naman mo reply. Gibaligya ba ka to niya o basi gibaligya. Nyahain man ang halin. Murasad og ghost project. Nagsigi og release og budget unya why flood control sus gahapon hapit na sad mo uwan, wa gani kaabot og usa ka oras, daghang lugar sa Cebu City ang di nasad maagian, tagahawak, tagatuhod ang tubig. Unsa nakaha ni arba kunoy moabotay nga 4 ka bagyo karong buwan sa Agosto. Ang diris ato os Liloan, atong lektor taga Liloan man official man diha. Di sad maagian atong niaging before sa atong pista to Huibis, di maagian ang dakong daan sa diha. Liluan kay portigyong tubig. Wa gani kaabot og usa ka oras ang uwan. Unsa kag mobalik Tostino nga 9 hours nga buho sa uwan. Unsa kay may tabo sa atong syudad, sa atong nasod. Dito sa Manila, porting daghanang lugar nga kun muuwan lag 30 minutos din maagian. Ngano man kay ghost projects. Gasigi silang pangita sa girelease nga kwarta sa Office of the Vice President nga 125,000 kaupat kuno. So i-total na to 125 million. Total 500 million na pila to ka tuig nang i-release. Pero niagi sa Land Bank na ay cheque, niagi og scrutiny. Unya, niagi sa kuwa ang Office of the Vice President siging kapasar sa kuwa audit. Sige silang pangita ana aron butangan nila og daotang meaning. Posible man sad nga naa tingali. Pero gamay ra tingali kay ngano man niagi gud na sa legal way, protocol. Wa sila mangita adtong gi-accuse sa 18 Marines ni Saldico, ni Gutesa nga ni total og mga around 800 billion nga wa moagig bangko o gipangsud lag malita, gideliver na ay mga ngan sa gideliveran na apil pa ang lugar sa atong presidente, sa speaker ug sa uban pang mga personalidad diha sa atong elected and appointed official sa gobyerno. Wa na nila pangitaa. Ngano man kay kuno dili tinuod kinsa may ni fact check ang atong kahimtang sa panahon. Uwan, punan pa unya ni glinog, punan pa unya ni landslide. Mga igsoon nagkinahanglan tag propeta. Ingna linya imong tupad, ingna ikaw nakaha. Sige, sugdan lang ni nato ginagmay. Maghimo ta musaksi ta nga kining atong gibuhat dinhi makaayo ni nahumanang atong adoration chapel
Pero murag isirado na nila karon or ugma ba kay na ay gamay nga i-finishing touches. Ay mo kahibong og siradaan na diha. Ay lang sad mog pamugos og siradaan kay naa nay finishing touches. Unya ang atong bell tower hapit na sad mahuman gyud pang padayo na nya kanang atong CR dihang bag-o ato sad nang trabahoon kasi padayo na siya gapadayon sad ang atong walk of apostles sige pang trabaho nya ato sang padayonon kining atong mga lingkuranan nga ato ning ilisan hala sige palit na mog ticket buy pa more nya naama sa sige ingon nga pader mingaw mamis imong slot slotan sa nato zaman okay mana nasa tay slot ang atong ticket tag 200 ang atong slot tag 100 unsa may title sa atong slot karon zaman akong gihuna-huna gabi hapit ko wa katog sipon kay ko karon ngutana ko ni Santiago murag dugay man kay si Santiago ni Sulti og si Mama Mary niabot na lang kog alas 12 sige lang kog usab-usab sa akong gisuwat-suwat kay ngano man nang luod tingin sa Santiago isa wa naman kanisla pag-abot nimo diri slot dayon ka nya halin ra ba kay to nya karon nakas ticket mo na karon muslata naman tay umaabot nga Paris Youth Day karong August 21 to 23 mga 600 to 700 young people magtigom sila dinhi sa atong parokya para mamalandong nindot kay na Paris Youth Day nya ang budget ana naas mga 700,000 karon na ning Agosto nya naasa tay nindot nga himuon magsugod na karong tuiga ang pista sa atong Pilar himuon na sad ni ang atong Berhin sa Pilar na sa unang higayon nga himuong patron sa barangay poblasyon maghimo na sila dihag chapel nga gamay unya ang ilang patron Berhin sa Pilar ug makigdungan sila pista sa atong parokya sama nga ang lungsod makigdungan sad sa ato ang munisipyo makigdungan sa atong major patron Santiago ang poblasyon sad nga barangay makigdungan pod sa atong segunda patron pero ang i-highlight mao ang Camino Festival naman tay Sinolog Festival karon sugdan karong tuiga Camino Festival pilay budget 3 million gamay ra kayo katang gamay mo na i-round off na lang nato 1 million ang budget sa PYD o uban pang mga incidental expenses o niya 3 million para sa atong segunda patron nga pista o Camino Festival nagkinahanglan tag 4 million so kaning atong bag-ong slot 40,000 katag 100 pesos niya kita dinhi mga 60,000 ta ka mga parishioners das mga bata mopalit lang tag 100 pesos gikan karon sobra pa sa 40,000 di ba hala sungkuan na pugsa na nagpapalit og 100 pesos ang tanang mga niya dinhi nya plus pas atong online parishioners labi na gid ang taga Compostela nga tuaros gawas nasod pamalit mog ticket og slot unsa may title sa atong slot aron mao ni ang grasya nga inyong madawat kauswagan og panalipod ni Santiago og ni Berhin sa Pilar KPSBP slot KPSBP slot nindotan ano linyay mong tupad ba na so good na ko karon na day so good na ko karon nya karon sa hapon mularga ko padong adto sa Compostela Davao de Oro
na ako'y misa dito og mas buntag kung buhi pa ko. Sa ila sang Bugihanan, ano to? Buganihan Festival sa ilang lungsod sa Compostela. Niya, ako'y ilang pamisahon. Magda ko dito raffle ticket. Mamaligya sa ko dito og slot. Niya, kamong taga Compostela nga lungot-lungot nang magkita ta, pinumdumi ang akong ticket o ang raffle o ang akong slot. Kung mopalit mo, si Santiago, muhatag ninyo kauswagan o panalipod kuyog sad ni Birhen sa Pilar. Fake news ba ni o good news?